Kagabi na hitabo, no? New Year gid kami. Yamak ko diri sa balay, guys. Lahi na ko mga katuski eh. Ibaha na ko, ibaha na kisot balay. Kumulo may worship, maghapit na yung mga mag-worship mga katuski, kay sulod mis tubig. Grabe ka, no? Ang sitwasyon ng mga katuski. Ah. Ang among kanal sa likod na, kuan, na bara, kay nalumpag ang nalumpag ang yuta sa likod, nasa punga ng kanal. Ligo lang na niya. Ligo na gani, ligo na. Bagay pag manhuman ang worship mga kapusi. Di kalit og sulod ang tubig. Ni brown out pag yun. Kamulo mi og tabang sa kuan sa kanal sa likod. Sa likod pa ang kuryente. Na mga kalamidad, magkarap-karap ta kay kalit og kapalong. Imbes nga kinahanglan taghayag kay ay tabangunon. Na, Mao na hinoy run out on. sa kwarto niya, nasa lingkuranan sa Ulan. kwarto. Tuwalya. Lingkuranan sa kwarto. Dadali, oh. Nasa. Sige, ayan lang ha. Kay kung gawa sa balay magtusigil do. Sabi. Wa pag wa pay kuryente. Sa paglimpyo ani wa may kuryente. Eh, wala na yung tubig, eh. Limpyo. Wala ni. Tubig ya? Ha? Ano niya, gas? Nako. Napahinay. Nako. Ano yung mga taga-bukid dito? Sunod na tubig kong balay. Buta na sa limpyo. May lang gani kay wala din ma. Wala din kayo mo kuan ba. Ano lang, i-after lang. Ano? Madali na mo og tabang. Ano ba? Kulob lang. Ug madali. Ayaw, ano? Ayan na lang. Dekado jud. Na. Grabe kusog sa unang pud eh. May lang gani mga katuski, wa gyud matiming gahapon nga nag tapok-tapok mi dire karon karon po na nagkuan. Pero gihapon. Eh wala niya wala ma timing gahapon nga nag tapok-tapok mi. Ano eh? Blessing, buta. Ah, na gina na gina gina ginagmay ra kay ini na nga mga panghitabo. Saya lang gud makalitan ta. Labi na kay nag-worship yung mga tuski. Mao na yung mga batayan nga sa mga lumigluhod ang tubig. Nana sa mong tuhod. Nana sa mong tuhod ang tubig. Ang higdanan niyo friend basa. Na. Ito. Nakakuya kay basa. Diyan na po. Pag Pagbahagin magtusi, wala pila na huna dayon ang likod yun na nasantop na dito una-una mga lumpag yung likod na di ba? Lumpag ang yuta dayon ni sampu sa kuan sampu sa kanal. Sa'yo paglihi na ko magtuski kay may una ni dito ah. Grabe ka kuha pundok sa yuta ni Sampos kanal eh. So nga kung bato na ni ugma, mga katuski, ako i-open sa ang kuan. Ang katong daan nga kanal. Diha kay ma para nga ma depensa daan ba. Na magoy daan kanal diha ka nagi nagikot nga sa lungaganan. Katong gaagi gyapon na sila lang flooring. Kasi mo para muhulan ugma ba. Mapun. Na, salamat rin po ninyo sa na wala na timing gahapon. Kung na timing gahapon, daghan kay katabang. Daghan man mi. Daghan kay katabang kabgab na yuta. Mas di makaligo. Oh, na naman ang buhay everyday everyday. Kitagaan sila trabaho, mga katusyo. Okay. Okay, you friend. Tingnan naman na. Kanang sa Pires, dali raman ng Pires, kani ng sulog ito. Ikaduha na nila mga nitabo, kaduha ka bisis na ni mga katuski. Sa una, ang gikas gikas bukid yun ang tubig. Niambak yung dere. Kaya na ay gi trabaho sa babaw nga gi kural gi parilan og halublak dayon ang dulo ni na tigom ang tubig diri gyud paingon sa mua boss. Ikaduha ni karon pero wala mi mabaso wala ni kay ang kanal sa likod mo ay ni kuan ang kani ni para sa lumpag. Naplas kuya tayo. Ka na adrenaline na. Eh, bara. Lang Ano ba? lang kari lang oh. Kitas bara. Kani lang, oh. Sa bara, pati ang ampat lagi tago. Lagi asa ni mo nakita dong? Tabo na. Perte na ko okay ay wa wag na ko makita. Anong bara og kon? Dili kuan na siya isa butang. Isa na sa buta. Giisa gani dili makita kana nabutang sa So, suo. ako kay suga. Wala gani. Di makita kay suga. Moro mo to hinol-hinol ra. Sa kung iyang sudanan na ito, i-close to iyang tubig. Sige lang, mintas na pa yung tubig na madala siya. Kaya Kuan. mga kuan tubig. Kay i ulang ko man lang sa left. Dili ba? Ang bata ma. Balik na taon ng kurente, kay manghinlo mi. Bibi ko. Mangandam pa black pa. Ngandam na no. Limpir. Balay. Ay, kay live din tan ako din no. Di ko pag live ba. Live white. Ay, wag may kurente. Sa pag live ano. I-live pa. Live. Live. Ang kurente nga kapag di gaya mo ka live. Pamasi na si kuya. Para to, to, to. Ma, Part 2. ma. Pasahe ko atong na na kuan mo ginang kanyad tubig lang ba? Ah, na-post na ako. Ay, pa, ay sa katong edit ato tarong kuan. Ano ko ito? Gamay na ito. Pero nakita ka. Nagkuhan sa likod. Nagkuhan kay kay. Kapuya oy. Mga to'y bayad. Tut lang. Kagamay sa trabaho. Uy, kapo kapo pa nakapkap sa likod. Ang sinilhi ko da oh. Ako nagpugong sa tubig. Wala eh. Ay, pugos pugos tubig ako magsapungag tiles. Konti lusog. Lusog kay tubig. Salamat kaya po. Eh, mga ginagmay ng mga Guys. pulba na ato na tagamtaman, no? Ang sa pag ng mga dinagko na jud kayo. Grabe ka kuyaw. Ma, Karon ma. bisan na to kagamay mo ito sa akong nabalakan ang kuryente ba. Iba ko na ground bitaw sa mga wire. Na ground sa mga wire mo na ko kakuyawan nya nakatunog na mis mga mga katunog na mis tubig. Wa man ginamo gitabang dayon, mga kusi. Gitiwas ginamo ang mga worship. Kumulo na bahan bisan kasi sayop na mo ang pagkantas pag pa dahil tapusan. Hey! Hindi si Lusog kay tubig oy. Bito tugi. Kusog mo kayo mo to si ma. O kamo gyud nakakita siguro aktual. O kuyawan gyud kusog kay piti kusog ang piti kusog ang tubig. Imbis nga hear our prayer, O Lord, O Lord unta mga katahon. Thank you, Lord. So sa amo ka hadlok. Suga ka ng tubig. Dali kung kayo napuno ang tubig. Kusog ay tubig oy. Grabe kusog ang tubig sulod ba kusog yan. Ayun ang sulod. Ya, ya, din himiga. Ako kamalay man katusi kay dito mo. Diba? Si mama. Oh, diha diha ko nga banda naay naay one step diha. Dito ko nagluhod magtuski din ang mga bata dire. Dito na nila nabantayan nga ilang tuhod basa na sa tubig. Oh, dito man ko sa babaw mo ko dapit. Wa ko kabantay. Ako na na na, na kamulog kan kuan. Ayun. Ampo. Asa ka nakabantayan nga ni kuha ng tubig? Wait ka, princess. Ako'y gawas siya kay Ampong. Kalit na mag kalit mo sa princess ingon hala. Nya kamulo pa mi kanta mga katuski. Amo. Nanindog na lang mga katuski, nibalik na to. Nitindog sila kay nibaha na. Ang iko nga ato sa tiwason. Balik na palaglohon mga katuski, among gitiwas og kanta kasi sayo pa. Kusgang. Kusgang gid kong kabitbit sa kunggod. Dungan sila tindog mga katuski. Pag yun ako nga ato sa tiwason, nabalik po sila, dungan po sila balik lohod. Taranta loy. Ah, silang. Ha? Dumarko taon. Lamin na ta kaya tug. Hindi masakyan sa bibi ko. Ha? Kuya wa to eh. Sakyan. Una. Pero ito ba kung taas ang lumpag sa tubig ko? Ta, ayo ta. Amang tibi ko ha. Ug taas-taas gid ang Panpan na guys, dili pa anak kayo. wala man na kay kanal man babaw na to. Kuan ka ng slant para Kanal mo gyapon sa babaw. Kailangan Kanal sa man babaw. biyaga ng tubig tido. Ha? Kailangan sa pro biyaga. nila sa landslide ang mga cut, grabe ka. Sa biyaga lang pud tubig anaan ba? Nalimaho ko. O gani sa biyaga nagdito ng tubig kay aron mo wash out. Tulad Miss PB asa kuryente mga tuski kay among i kuan. O among i final limpyo. Kay dinhi dighan man no. Maglama man eh, mamilit man yung lapok. Ah, malaka re. Yung mga tuski. Okay. Okay, ilo-ilo na. Okay. Hindi na magkaroon yung balik ng kuryente.